Ila. Tugani ko asa dapitan ang naibaligan chinilas ha. Nahinera. Asa mag-ingon? Pangita. Doon din ulis ilin. Wala. Idol. Wala ni ulis ilin. Nara diri. Idol gabi mag-duty mag-alas 3. Oh, Pakay na ito na sulod. Wala padagay na. Kuan basig. Luya pa kay mama. Asa mo ah? Ha? iya, wala kami. Tura to. Tura chinilas. Ato. To. Pagpili na. Asa mo ana? Igor na ni mo? Tara. Okay ra ka na? To pagpili na. Kuan, 120. 120. 100 na lamang. 20 naman gay. Isuot na. Nyara latigo. Selamat ma'am. Okay ra kana? Okay ra kana? Dire, hali dire. Then unsay may kasulti nga nana kay bagong chinilas? Ha? Ha? Chinilas try mo ha? Nya, mukaan ka dili. Mukaan ka? Okay, mangita tag kuha na. Mangita tag nay pagkaon. Padaplin, padaplin. Unsa may kasulti nimo? Unsa may kasulti nga nanakay chinilas? Oh. Ha? Unsa may kasulti? Nga nanakay bagong chinilas. Okay ra na? Okay ra ka na? Ayun. Mo ato na mo pauli na ka? Pauli na ka? Sige. Pauli na teka. Sige kay mo uli na po ko. Ayo ha. Sige.